Luyo sa direktiba sa national government nga paghimong optional sa face mask sa indoor settings. Mandatory gihapon ang pagpatuman niini sa pipila ka eskwelahan na dinhi sa Davao City sa pagsugod sa full face-to-face classes kagahapong adlaw Nobyembre 2, 2022. Sa interview sa DXDCRMN Davao kang Rinaldo Pardillo, magtutudlo sa Santa Ana National High School, gisaysay niini nga tungod sa kadaghan sa populasyon moabot sa 50 hangtod sa 60 ka mga estudyante ang anaa sa usa ka classroom. Hinungdan nga kinahanglang mag-require og face mask tungod kay dili na mapatuman ang social distancing. Pero congested ka po classroom sa aron no niya kung kala pag lagi kung unta wala na kita ng coronavirus o wala na kita ng contamination okay lang unta. Sumala ni Pardillo, ilaha lamang ginatugutan nga dili mag-face mask ang mga estudyante gawa sa classroom o sa open spaces. Dugang niini nga hugot usab nga ginamonitor ang temperatura sa mga estudyante diin dili ginapasulod ang estudyante nga makitaan og simptomas sa COVID-19. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aramen.